everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kay galaan aniya ang sumpay sa naginapostang sugilanon. Babay, Papa. Kay mangita ko, dili unta may tabo ang butang akong kanlukan sa umabot. Nga, may mong malayo na to si Papa Pransing ug si Mama Corina sa hingpit. Unsa? Utang tuot, isyot. Sultihi ko's tinuod. Kanusa ka lang makamatikod nga may relasyon si Corina o Grigi. Kanusa lang, isyot. Sultihan lang yung kas tinuod, Sing. Musulti lang yung kun mo tinuod, ha? Sulti kay mamati ko. Abin mo, Sing, huwag yung ikapamatuod ni mo nga tinuod ng imong giingon, bahay na ni Corina o Grigi. Apan ang ilang mga lihok mo naghatag na ko idea na magduda. Nga, duda yun sila yung relasyon. Nililas kayo ni Grigi sa iyong mga anak. Ni Dudot o Miles, bisan sa dinhi ka pa. O nakabatikon ka tingali anak. Kung sa kamayo si Grigi sa iyong pamilya. Isa na gani sa iyong pagpadarbaho ito sa Cebu. Si Grigi mo yung nagtabang ni mo. O kung sa nakapadugang sa akong pagduda sing. Kung ganun, ang kanhi nga dili mayong pagtagad ni Corina nga ito kang Grigi. Nahulipan man kini sa ilahin noon nga kasuod. O usa sa saksi ni Inising. Si Tarsyang nga imong ugangan. Nga inahan ni Corina. O dili pa nag-usap dugay. Niya itong miyaging adlaw. Naghilak ka nakikisulti na ako sa hilom si Dudot. O may gitugan siya na ako. Nagpalaban siya na ako. May pamatay, bungi buktot, mga putot. Wag ko'y labot, may pamatay. Noy! Uy! Jotski, boy! Nausap ka, ha? Ngaw naghilak mo ka, ha? Nausap ka? Dili na ko ni Mama Corina, Noy. Dili na ko niya. Di na ka ni Mamal mo, Corina. Nga, nugot? Nakabati ko, Noy. Nakabati ko. Sino nakabati ka? O sabay mong nabatian? Si Mama Corina o Tito Grigi, Noy. Si Mama o si Tito Grigi. Diyos ko. Ginoo ko. Ikamatay ko kini, isyot. Ikamatay ko kini. Sing, taon, Sing. Ayaw taon ala, Sing. Uy, migo ba yato, Sing? Kung sa may ako nahimong sa ni Corina, ni Grigi. Nganong ilam akong giingon na ini. Ngano man. Sing! Mao ka na itadag na hitabo matansag. Mao ka na hinungdan kung nganong ang paglugos ni Greg na ako. Mao usay na himong hinungdan nga gidaog ko sa akong pagkatawhanon. Ug mas nakasaha na hinuon ko. Sayod ka matansyang nga gilikayan ko siya kutob sa akong mahimo sa sinugdanan. Apan siya mo'y nangita og paagi nga iya kong makuha. Nga iya kong mapiktipa. Nga iya kong ma-blackmail. Kinuo ko. Diyos ko. Sa sinugdanan, dihang nahitabo ang iyang paglugos na ako. Nakahuna-hunaunta ko sa pagsumbong sa mga pulis aron ipadakop siya. Apa napabagan kini tungod sa akong kahadlok nga mauwawan. Dili lang ako. Dili lang sila si Dudut ug Miles nga akong mga anak. Ikaw mismo.
Ug lakip na si Francine, mauwawan usab. Wa pa'y labot nga sayod kong kwartahan siya og influensyado. Hinungdan nga iko na lang ko sa paghilak. Sa pagmahay. Kung gaano ka bisugot pa man kong manarbaho si Francine sa Cebu. Nga malayo siya na mo gayang pamilya. Corina. Og uway na akong nahuna-huna nga may bugat gidi ay nga rason kung nganong gipatudaan yun ang mga luha ni Dudot ug Miles ang pagkahilayo sa ilang amahan namo. Ni Francine matansyang karon ako ba ang angay nga mabasol ining tanan, ma? Angay ba nga alag nako ang tanang pagbasol ning nahitabo nako? Angay ba matansyang? Diyos ko, Corina. Wasap gini mo siya maguntat, Miss Rian. Wa siya, Jake. O maunay akong gikabalakan o gikahadlukan kay pag-ayo. Ang imong message niya sa messenger, na sino ba niya? Wa sab. Usa kay gira na, Miss Rian. Sa labturon kayo ang iyang mga istorya. Ingon nga usa ka lalaki, nagasabot ko. Kung usay puti ang pasabot sa among palagsulti, usa na kay gayon. Kayo sa di iyang gipanulti ni mo, Jake. I mean, unsay imong hisabtan sa iya mga gipanulti ni mo? May mong nasayod ko, Miss. Pero bawagi akong hisabtan. Nga nagduda siya nga nagasa sa ilang kaminyoon ng iyang asawa dito sa ilang. Unsa? Jake? O kung gusto magani ko, kung tinuod bang yun gani kini, sa kaseryoso o kahilumon ni Sir Franz, nabalaga ko kung sa iyang bahimo dito, kung iya kining mapamatutan. God. Kung mao, kinahanglan nga makontak yun nato si Sir Franz, Jake. Kinahanglan yun. Kitingalig simba ko. Miss Rhea, God. No. Ipalayo lang unta na. murag may pagkapuntong ba na si Sir Franz, Miss? Grabe itong dili kayo historiador. O watamay ba kung usay iyang marolaan? Jake, please. Pangita og paagi nga makasulti nato siya. Bisan na hain nimo o nako. Kinahanglan nga makontak nato siya. Buhata ang tanan, Jake. Aron ato siya ma-communicate. Pero unsaon man na to, Miss? Ha? Unsaon man? Dili ko gustong masayod siya si Dudot ug Miles. Ganian ko sa ato isyot. Labi na mismo ni Corina. Dili. Pero nga naman siya, ha? Magkatugot ka lang nga. Ayaw nagipadayon ng boto mong isorte. Dili ko gusto mamati, ana. Pero usa may rason ni mo. Nga di ka man buot nga masayod sila nga. Niya ka ni sa ato. Ha? Unsa man? Ha? Pransing? Hala, kuya. Kasabaan kitang mama Corina ini nga dugay tang nauli. Wa kay angay kahadlukan ni Mama Miles. Wa. Ha? Nga naman. Basta. Kalain ni mo, kuya, uy. Dili man ka musulti. Ay nala ko pangutan apa. Basta, wa kay angay kahadlukan ni Mama Corina. Masya pa gani ang angay nga madlok nato. Nga nukod. Kahiyaan ni mo guoy. Gingnan bito na siya nga. Basta, ay nalagpamugos. Ay napangutan na. Musulti rin niya ako nimo kung kano sa kaangay nga masayo din eh. Kay nga naman gudi ay, kuya. Nga naman gudi ay. Ginoo ko. Nakasaman tuod si Corina sa ilang kamilyoon ni Francine. Pero dili usab unta tingali kini mahitabo.
kung wa pa magpalayo si Francine nila. Dili lang kay si Corina nga akong anak ang mabasol ni ining hitabuak. Lakip na usab mismo si Francine. Diyos ko, maluoy ka. Tabangi si Corina o Francine. Ayaw intahon ni tugot Ginoo nga mabungkag ang ilang pamilya. Tungod lamang ni ining hitabo. Ma, matansyang. Wa paghihapon sila si Dodot ug Miles. Bitaw ang hat kong gipaabot. Nakaluto na ko sa kanon ug sudan, ma. Panihapon na lang. Wa ko bati ang kagutom. Kung gigutom ka na, una lang, paabuto na ako ang duha. Matansyang. Sorry. May bubag. Dili lang una ta magsulti bahin, anak. Matansyang. Ayo. May gabi. Si Greggy. Si Greggy karon, Corina, dili ba? Siya karon, dili ba? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!